Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Dining dapitan ako mapuniti ang usa ka tsinilas ni Ina. Dining kidapita. Diha ang tsinilas. Wag yun sa tunga sa dan. Abay, Chani. Tan-awar gud ang yuta diring dapita, bay. Dali, bay. Dali. Usap na ang nakitaan. Tan-awa, bay. Uy. Mga tunog ko na sa dakong sapatos. Husto ka. Dakong tao ang dinhi. Natumba niya ang bay sa hulmigas. Mao nga biluta ang lapalapas siyang sapatos. Kadako. Kinsab kayong tawhana? Usar ka tunog ang niya dinhi, bay. Og sapatos kinis lalaki. Muraog. Sa istol man tingali ni. Lagi. Takong tao ang nagpasupaso din. Og posible nga siyang nagkidnap ni Ina. Maayong adlaw! Mingaw man ang payag ni Johnny. Uwa, sa ubos hagdan ang chinilas sa bata nga blue. Kung maon na, nakuha na tinganin ni Johnny. Ana na. Pagwat ko ni Johnny din sa iyang payag. Uy. Hello, Dindo. Hain naman kakaroon. Ay, di anasab ko sa payag ni Johnny. Nabas dyan niya. Hewa man. Mingaw man yung payag. Mga ari lang ko maghuwat niya diri. Mayo tingali nga di ka lang wala mo sulti ni Johnny. Bahin siya mo na kuwang videos at chinila sa bata. Ha? Imposible kayo. Nga mo angkon di siya ni mo bahin sa maong chinilas. Okay. Nahibaw na ko sa kong buhaton. Ako'y bahala. O sige. Amping. Bye. Bye. Uy. Di ano sabi ka din sa payag ni Johnny? Oh. Nagpaabot ko niya. Nahibaw baka kung nga nung naguba ng ilang koral? Oo. Giguba na sa mga tao nga misong niya. Mao ba? Wala lagi masultis din doon ako, ana. Nabisi lang tingali. Nanawag bas din doon ni mo? Iya ko gisultihan nga di una sudyaan si Johnny bahin sa video nga imo nakuha bahin sa chinila sa bata. O niya, nahibaw na kaon sa pagpaila sa tag-iyas sa chinilas? Wa pa. Saon de? Maayo kay ikaw na gidangmian ni dinhi ikaw Poldo. Traitor kang pagkaigagaw. Uy. Ayaw ko nga traidor. Noon sa kuyawan mo lang tanimo. Ngalan mo tanimo traidor gaw Johnny. Nganong ni amasab kuno ka? Hello, Johnny. Mikmik. Bay, padapte nang sa milkshake, bay. Ikaw ang traitor, Poldo. Ayaw ko sikahi ha. Ngano niya ka, ha? Tumag! Unsa na? Seryoso na ba ako ron? Mamusil na ko. Hoy. Ipaubos na dyan eh. Mubuto ba na dyan eh, ha? Buto din na kung di ka madagan ron. Kuhaan ka mo picture ha. Ayaw sa. Ay. Ha? Bay, padaganan na siya. Kay kabliton na kay kus armas. Yay! Daga na lang, Puldo. Hoy, Johnny, ha? Apo sab ko ni Lulupilo. May katungol ko mo doon ng iyang payag. Mao ba? Alala. Misa ka na sa nga kong dugo paingon sa tumoy sa kong buhok, Poldo. Di na ko mag-agaw ni mo. Kay kontra naman ta. Pahinumduman ta ka, ha? Ako na ning payag ni Lulupilo. Wanay mo ilabot ini. Busa. Layas na! Layas! Wana. Suko na rin ba kayo ko? Ha? Puldo, layas na lang lagi. Lagaw na! Sa
Unsa man, ha? Puldo, sige, uy, Adigad lakaw na lang. ka? Naman- Layas na! Ay, Puldo! Da, dagan ka lagi. Kinsa ba isog na? Kinsa ba gusto mo daw? Padoon mo! Kay pabutan to! Ha? Hoy! Kamong mga silingan diya! Nga pikasok nong! Sige! Song mo! Johnny, kalma lang Lagot tingani. ako. Uy, ma-high blood ka, ana. Sige! Atake mo! Bay? Bay, okay ba nga akong acting? Madawat na? Kiahak. Pagklaro diya, bay. Uy, atik na dito yung kasukod. Akuan, ate, ginagmay. Ginagmay ba? Kay di mo daw og paubos ning akong igagaw. Ganahan lang kabuhian sa siya. Oh, may masaday kang mo drama, bay. Ah, Narcha? check. Makalingaw ka sa ka, Johnny, no? Aw. Makalingaw sa panagsa. Bisan doon na tayo problema, di mahimo nga magpadata. Ano sa mga problema ni mo? Kuan, mura ako'y pasangila sa mga tao. Good nga, mo'y nakidnap ni Ina. Ina? Wapday ka makabalita? Ang ako nabalitaan karon nga, doon na say bata nga nabiktima ang kriminal. Gikuhaan ko no kasing-kasing o kidney. O niya, doon ay marka sa upat ka kuko ang lawas. Tagas na kuko. Mo na'y gingon nila nga kukus sa mangtas. Pero ang bagong balita, mo ang pagkawa sa batang si Ina. Mo nang among gipangita karon ang bata nga si Ina. Milche, okay, ami ka man ta. Tabangi, bebe. Tabangi mig-ampo nga makitaan ang maong bata. Kay naguol na kayo ang iyang lula, uy. Kung mauna, siya ang ikalima nga biktimang bata? Mao na yamong ikabalakan. Mo na nga kung wa kay lingaw chi ba. Tabangi mi pangitos bata be. Sure, tabangan ta mo. Pero, kuan, mayo tingali nga di lang nini mo isulti ni Dindo. Ha? Oh, sige, sure. Ang dili na mahibaw si Dindo sa inyong mga plano. Oo niya, asam ta mangita ng bata nga si Ina. So, di pa tamo lakaw. Ato nang tunan ang tanang kamatay in dapita. Unsa may buhaton nimo abay? Wata ko ninyo diha, ha? Magkuha kog lapis ug papel. Ay! Ay! Uy, Puldo, ikaw manday na. May pangutana ko nimo kap ug doon sa ko isulti nimo. Ay! Sod, unsa man na? Ay! Lingkod. Salamat kapitan. Ay! Unsa man ka na, Puldo? Bahin kini sa bata nga nawa. Ay! May kasayuran ka ba kunain ang bata? Kuan kap may gidudahan ko kap. Ug mao ni ang pagduda sa atong mga silingan. Ay! Kinsa man gyud ang inyong suspects pagkawa sa mga bata? Si Johnny. Ang unang biktima, usa ka batang lalaki. Ginganlan og buboy. Gisugo siya ni Puldo sa pagpaniid ako. Unya, pagkasunod adlaw, gilabay ang patay niyang lawas sa menteryo. Oo, nakahinumdum ko, ana. Ang ikaduhang biktima, mao ang batang babae nga gisud sa sako. O gisud sa bakanting nitso. Ang ikatulo, mao si Lola. Ang tindera og kandila ba og buwak, gipatay sud sa minteryo. Naluoy ko ni Lola. Dipatay lang to siya, pero way gihilabtan sa ilawom siyang lawas. Napa ang iyang kasing-kasing, napa ang iyang kidney. Unya, ang ikaupat ka bata, mao ang bata nga gilabay sa dapin sa kalsada. Gikuhaan sa kasing-kasing og kidney. May samad sa dakong kuko sa iyang dughan. O gilabay siya sa kasada. Dool sa simangan sa menteryo. Salaktod nga pagkasulti.
Ang tanang namatay, naa sa sementeryo o dool sa sementeryo. Ay! Nganong nagtuo mangyog ka? Nga si Johnny ang nagkidnap sa batang si Ina. May ipakita ko nimong video, Kapitan. Ay! Video! Oh, tanawan ning mga video nga nakuha sa bisita sa kong agawon ug sultihi ko sa muna huna kap. Oh. Na yung video ka po. Na. Tanawa ka ng chinilas nga nakuhaan sa video kap. Na, tanawa. Ay! Oh. Chinila sa bata nga blo. Og karon si Ina na sadang nawa. Nakita na ko ang iyang usa ka chinilas sa daan paingon sa gawa sa kalsada nga ubos sa minteryo. Hay, magkaroon chinilas nga manakitaan, Johnny. Tuas kapitan. Kay mao ko ni ang mutudlo nila kung hain si Ina karon. Kung makita na nila ang pares nga chinilas ini. Unsay color sa chinilas nga nakitaan nimo? Ha, Johnny? Blow. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!